Hello guys, morning mga bata nga kugihan kaayo ako sila gipalimpyo sa center table. Hoy, oy na naon pa gani na oh. Oh, nawa. Oh, nasa ilaw. Oh, hugaw. But di man siya ni makita. Ano siya di makita? Dili na lang dit limpyuan kung di makita. Ay, klaro. Pangabutan. Na, upos o na. Kugian kay si Aki o. Ubang mo sa room. Dalihan ninyo. Okay. Ang plano sa kong bana, iyahaning pintalan. Unya kani si Janinyo o si Aki nga silingan namo mao niyahang kadua mag-ML. Kipatabang nako o, di ba? Nagkuan sila syempre naglimpyo sila kay ako man sila gisugo. Gamay. Na, baliha. Ikaw man ani mag-ML na sa sila. Ito umuhuman na nyawa pa diya yung mga haligi. Inyo na kuuton na. Di ba nalingaw mo? Malingaw man sad kung magduwa. Di manggod. Mana, finish na. A few moments later. Nami karon diri kay naa ni siya gibutang unsa ni ilahang gibutang oy di man maabli amo ni gida si Janinyo kay para si Carmel maoy magduwa nya kani si Janinyo amo ning dalon pag grocery nakaihaid sa kailang nabisihan hait akong hait kupura gyud dry kuko ako nako ay hait kupura akong hait naman kay dalon-dalon nga ingani o katong mura baguan ba ano dili man no-open mo kuya kanina sa do as kuya open ka Kuhait yan. that's good dara di lang ta palit kuya naaman ning cord kuya oh oo bitaw sigo sa iyang kuan sigo man ni dal bro asa may mo cellphone ayaw di lang palit lang ta kay gamiton na diri mabilin para kuan na diri may pagidani mo yung cellphone kuya nak na siya diri oh pwede sa din siya 1 to 20 pwede sa second to charger na Nahi. pwede siya pwede may card charge car charger Seo, bitaro dia. Ako bitaro na rin. Dali ba na? Okay. Wow, ni pali mo wiper blade. Mo na bitaw ni gitaod, wiper blade. Ang kanima ko. sige biraha sakita sakita wilig kong lagi kayo na basi naara na dire ay kuan jud siya tapot jud siya kita mura naman nagtiguang akong kamot Lisod mo na. Ano ka kuya? Di ba maayo na kayo itong himutang si Sky dito way kailog. Nagaya si kuya na nadaan mo. Naginilugay man. Naginilugay sa kisay mo duwa. Agida na lang namo si GN ya. Si Sky na dito nahabilin. Ano niya? Mang grocery pa daw. May grocery. William 3X ang Valorant update. Nya diri sa Cebu kay nagsunod ang low pressure tulo ka buko niya ang himo namang bagyo mga kabandin guys himo ng bagyo guys ang low pressure guys Diri. nya signal number 1 na mi diri guys nya mura ra siya guay uwan Maigo ka. mura ra siya guay hangin pero dito sa bantayan kay Parang sa din hangin para na sinsiyo what to ang button parking ticket 5 ay 30 na or 5-5 man nice sinsiyo chuya ito
Kana jud ka na sticker mo tang. Gahapon nagtalisik na okay ra ang talisik pero karon ba uwan naman ikusog na. Kusog pero may na lang ang butoy makasimba ba kami makuyawan manggod ko. Guys, Ayaw, kay bitaw na basin ba? ba? Di na naman ko. Mukusog ang uwan niya mubaha. May ko yung Bahaanan ra ba ang balay? Kilid mi sa sapa ba? Mo na makuyawan ko kung musimba mi na mo. Kusog niya ang uwan na manglutaw among gamit. Nya karon manglakaw mi. Nabilin dito silang mama. Hanap na siya. Ay butangan ni po. Layo Dili? na tayo. Layuan na ana. Ang kani siya di kaabot. Kaabot eh. Kani Para unsa din na. mo maning sa dashcam. Flash cam di. Kani kahit hindi ka kuha so di ko kuha. Mo man siya sa dashcam ano siya. Sumo din ay kuha na sa ulo. Sino ilang nabisihan eh. Iya, wala magmiliki. Lanir. Wa na ron. Sukaan man. Sila tangan anak siya. Anak. Diri di ay. Yana na lang. Diha. Ay dili kay inig open. Nya, kung naibutang diha. Di siya kanin sa mga Diri oh. Ay magkuha. ano siya matandog Kusog lang yung hangin. Diha. Ay, di siya papilit na rin. Kusog ang hangin. Wala ni kusog ang hangin lagi. Wala pa ko kaibaw sa balita. Wow. So, Ha? Mao na ni sigurong signal number 1. Asa na din bagyo karon na wala na jud ko kaibaw. Dawa. Tanda na ba? Nya wanto na may mga kabanding. Mo padumi sa metro mga kabandin mag-grocery. A few moments later. Guys, naabot na mi gikan sa Alam, pag-grocery. ako sa imong gi-drink Sky. Yes, kay baby pa ka, kay magpahungit pa man ka. Mito na gyud na. Namaw na siya, baby, lagi na siya ni Lola lagi. Kawa aki, si Sky, baby pa. Baby man ni si Sky, aki. Nasuko. Naungiton yun na siya siya Lola. Ungiton na siya. Buhi yung panghapak. Ito na. Kisa may laing bibiho ni Lola, ikaw man. Kisa man di ay, ikaw man dyan ang bibiho ni Lola. Si Kuya. Big na ka, pero baby lang good gyapon ka ni Lola. Dili di ka ganahan ni mong baby. Kuya ang baby ko. Ah, sige, big naman good ka. Ya, love man ka ni Lola, mo nang hungiton ka. Love man ang Lola. Big na ni siya, pero love ni Lola. Mo nang hungiton. May pag mag-movie ta. Mag-movie ta, Ner. Ay, now. Na, mag-movie ta na. Sa'yo pa man, oh. Pwede pa ta. Pag human kaon, oh, slice bread niya. Muda ko. Gihurot rabang bangos. Wabinli si kuya. Gihurot. Ano yung gisuwa, kuya? Mao na kay nauwahi man. Di man dayon mo kaon magsigig duwa. Di kanahan ang parang nahurot. Mao na nga mukaon jud dayon. Asa may cellphone? Where's my phone? Lami ng sitos kay murag bag-o lagi na siya. Unsay color? Milk tea mo na. Milk tea? Mura siya milk tea. Milk tea. Ice na lang kulang. Huwag na sa milk tea. Ay, ate, kuha akong phone, B. Di ka ganan eh, nagsige ka drink. Okay, mag-email ka ni Aki. Mag-movie ka. Il-il-u. Uwin out, wala lang tamo sa aula. Nagawa ko. Ano, ipadapli naman ang center table. Ah? Gitawag ka na siya center table, kaya na, ito nga. Ano? Okay, so siya sa table pan. Yan ba kay higayon nga mo gamay ang tiyanan ni. Kung sa day ko na ito. Rugwa na dyan higayon ang tiyanan ni mo gamay. Kaya ano, human kaon tulo dayon ka slice bread ang kauno na pud. Aw, duha ra di Sa ay. day ko nga, hilis na. Mayo ka na. Anda na. Oo, ha, ganyan siguro. No? Hilis na siya. Inis na gani mo tingog na. Karot na dito sa bildo. So hilis na gyud di ay. Bilis. Yaki, okay ra ka di aki no, sam ka di aki. Aki. Kuya Aki, bahay Aki, hi. Hi, tanaw mo ra ba niya ako ang isa ka fan. Ako, Shout out Aki.
Oy, shout out diha sa buhisan na. Mga amigo nimo ipang-mention ni. I-mention ni mga amigo. Na. Ba? Imong mga friends ba? Namatay. Sige, sige na, kay mga pangalan din. Sige na. I-shout out yung mga amigo. Ina patanawa na sa kong YouTube. Sige, shout out. Na, shout out nila ni. Ako kay bauban pa nga. Sige lang Sige na, ito tila yun. Ano hinumduman Na namatay noon ko no siya. Sige na. Sige na. Amber, kinsa pa ilahin. Di mo ito amigo. Amber, Ina, Pinky. Oh, Amber, Ina, Pinky. Siron, Siron, kinsa pa. Ogwan. Kirby. Oh. O, kinsa pa? Nakalimot ko. O, nakalimot siya sa uban. Adto. Oh. Pakita hi, nag-shout out ka. Hi nila, hi. Hi, ina din, hi. Oh. Di lagi siya mutanaw, kay namatay, lagi siya daw. Mo ni akong number 1 fan. Mutanaw ra ba dahil siya sa akong video ra ba? Pinakula. Naman na sila gungit. Ate, hi ate. Oh, si Aki, akong number 1 fan. Hi, Ate Maymay. Ikaw ate, kinsa mo shout out? Buasa. Shout out. Kinsa man. Oh, mga friend. Oh, sino? No. Ay, klaro ni Mate. Yes. Shout out ko no siya ni No. Kinsa ba mo shout out ba? Sige na. Si Sky, kinsa mo shout out? Shoutout sa nang bande. Sige, yan sa may misolte. Sige. Muto mga kabandin. May gabi. O, bye-bye. Bye-bye ate. At bye-bye. Grabe uwan diri kay nagbagyo niya. Signal number 1. Ikusog-kusog na ang hangin. Bye.